Ako dili ko theology kun dili kuan ko. Business maguko mo ni nga dili ko wala ko eskwela og theology. Amot lang ka og mabot ang panahon maka-decide. Mo na nga giklaro lang ako nga dili ko pastor, voluntaryo lang kong magwali sa SDA. Kaniadto malagi kaniadto diha man ta kauban man ta sa akong simbahan gani ang akong certificate mo pa man Romano Katoliko, pero tungod dining pagdiscovery kung unsa ang kamatuoran nga gipaila-ila ni Jesus dre siya og ang iyang pulong. Duha ka teksto akong ihatag. Juan 14 versikulo 6 naghiskot nga ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Walay makadto sa mahan kun dili moagi nako. Gipaila-ila niya nga siya ang kamatuoran. Ikaduha, Juan 17:17, ang imong pulong mao ang balaana sila sa kamatuoran kay ang imong pulong mao ang kamatuoran. Mo pasabot nga gi-recognize ni Jesus ang pulong sa amahan o pulong sa Dios nga mao'y makabalaan sa tao. Kumano siya nga duha ka mga pundasyon kung nganong maghisgot ang tao o maghisgot ang reliyoso nga pundok o labi na sa SDA kung unsa ang kamatuoran, si Kristo o ang pulong sa Dios, pulong sa amahan. Mao ni siya nga ang atong hisgutan karon, proceed nako sa atong gitawag gusto nimong ipamatudan o pamatudan unsa na imong title diri kuan kanang nagtukod mas Kristo sa Mateo 18 mao ginay atong jumping board. So mo na imong ipamatuod na kanang SDA mauna ang diha sa Mateo 18. Okay. Mao ni imong gusto nga ipaabot o ipaabot po sa katawhan. Sugo sa maing tumatasan, maing gabi sa tanan nimo mga suking tigpaminaw, followers o supporter diha o napoy mga baser diha nako o nimo po sila mayong gabi Julito. Salamat kay sa invitation nimo galang Greg, Brother Greg, sa imong invitation o sa gikaingon ko na for respect sa imong singalan ning title as a pare mag-dre ko nimo. Okay. Ingon ani. Ang Seventh-day Adventist diha sa Mateo 16:18 magkapamatuod spiritually. Unsa man ning spiritually? Unsa man ning spiritual? Ang spiritual o ni siya ang itawag og bahin sa atong kinabuhi nga naa diha, compose na diha ang atong pagtuo sa Ginoo. O nganong nintuo po ta Ginoo tungod kay naa siya gipadayag siyang pulong o niya ahaman niyang pulong. Ang pulong niya nasulat sa mga propeta, patriarka o mga apostol o ini gi-recognize sa RCC nga simbahan nga kining mga sinulata pulong sa Ginoo. O kini siya gipundar diri sa unang Timoteo 3:16 gani nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga mobadlong ay kapuslanan mo badlong mo saway mo tudlo mo matuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mas sinangkapan mahingpit alang sa tanang maayong buhat. Sa to pa gi-describe ni Pablo nga kining gi-recognize gipaila nga pulong sa Dios. Kini ang lagda sa tao nga mobadlong aron mahimong matarong o mahimong matarong ang tao aron matarong siya espirituanon. Karon diha ta sa Mateo 16:18 ngano man nga moingon man ang Seventh-day Adventist magka-claim man ana. Unang-una, ang Mateo 16:18
ang gitukod diha ni Kristo, mga apostolis, unang mga magtutuo sa iyang pulong, magtutuo nga siya Dios. O kanang mga tawhana, believer po na sila sa pulong sa Dios nga nasulat na gitawag og Old Testament sa atong panahon ron. Okay, kung imong lantawon ang mga wali ni San Pablo, ni San Pedro, buhat dos, iyahaman yung gisaysay ang gitawag og anda ang tugod nga kasaysayan o niya ang wali pod ni Filipe diha sa buhat 8 nga giwalihan niyang eunuko na si Kristo ang karnero nga giihaw, gigamit gyapon niya ang libro ni Isaias. Busa kining Mateo 16:18 mga apostol ni o kita nga nagsulti ni ini o kita nga mga kita ni ini karon sa atong henerasyon, igo lang jud ta nagbasa ni ini karon nganong moingon man ta nga nganong ang Seventh-day Adventist confident man nga sa man ring ungot man Sa murag ni alarm, asa mo ni alarm sa ka jud bag. Nay alarm ang cellphone gigamit. Sige Brad. Okay ra? Ingon na ni nganong confident man ang Seventh-day Adventist nga mo claim yan ang Mateo 16:18 tungod kay ang mga apostoles nga unang mga Kristohanon, sila ang ilang pagtuo, ilang belief, the same like sa Seventh-day Adventist. O nganong moingon man ang Seventh-day Adventist nga Seventh-day Adventist yun ang gitukod ni Kristo. Ingon na ni, ang mga apostoles, kung imong tun-an ang Biblia, nagpaabot sila kang Kristo sa pagbalik ni Kristo. That's why they called Adventist. Pwede sila. Wala ka na ko orasi Brad, ki pa kuan lang ka kay naputol ra to Oo, murag sa ako, cellphone. Ikaw ray mag-control. Ako mapunggilan taong oras diri murag. Apila na to kay minuto basta kay apil na ang introduction to paila-ila to. Pagpaila-ila ron sa pag-clarify, pag-istorya gamay. Ina padayon ta. Ang mga apostoles mao ni siya'y gitawag og unang mga Kristohanon og sila na diha sa Mateo 16:18. Ug ang Seventh-day Adventist ang laka nga gihimo nini gisunod ang pagtulunan mga pulong nga gitudlo sa mga apostoles nga nasulat diha sa New Testament. Mani nga, for example, ako kinsa may akong sundon nga ulahi man jud ko na tao. Ang akong sundon ang pulong ni Kristo, ang pulong sa Dios nga nakumpos diha sa balaang kasulatan. O balik ta sa apostoles, ang mga apostoles mga Adventista sila kaya nagpaabot man sila sa pagbalik ni Kristo. That's why nga Adventist sila. Moingon po ta Seventh-day Adventist sila. Seventh day ba sila? Ang mga apostoles diha sa Lucas, ang Mateo 16 wala pagi patay si Kristo diha. Ang Mateo 28 connection po na siya sa Mateo 23. Ang Mateo 27 o Lucas 23 connection na sila kay diha ang nang sulata gisulat ni Mateo naging patay si agi dakop si Ginoong Hesus niya napatay ipatay
Nagisulat pong Lucas dito sa diya nasa Lucas 23. O niya ang mga apostoles, ang mga babae na nagsunod kang Ginoong Hesus panahon sa Bernes, kaya namatay si Ginoong Hesus Bernes, nagbantay po sa adlong ikapito sa Verde. That's why they called 70 o niya sila nagpaabot po sa pagbalik ni Kristo 7th-day Adventist. Pag moingon tag church, kining church o na gitawag o hibalo magani nga mga katawhaning tinawag from the world o gitawag og gikan sa kangit-ngit sa kalibutan, gikan sa pagkawalay alamag, ipangwali ni Pablo adto sa pagka matinuhoon niya. Compose ni siya kining church sa mga tao nganing tuo sa pulong ni Kristo, sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Dios diha sa balang kasulatan. Mo ni nga church na compose sila sa mga katawhan nga believers. That's why nga ang unang mga Kristohanon ako silang tawgon nga Seventh-day Adventist. Actually, Seventh-day Adventist yun Latin Andre. Ang ato lang karon Dre, sa ilang panahon walay SEC, gitawag og Securities and Exchange Commission, kay wa pa man na mugna ang SEC niadtong panahon na. Unya ang pag-ila sa mga relihiyon sa mga nasod, gigunita ni siya sa state, kay wala may separation sa state and religion, sa state and religion sa una. For example, sa Israel until now, ang nagdala silahang relihiyon ang ilang gobyerno, state and religion. Pwede nato siyang matawag sa theocratic form of government. For example, sa Roma. Ang Roma gi-recognize karon ang Vatican City, gi-recognize nga city, pero independent, mahog siya independent sa akong gitun-an ako na independent siya, kay naman siya kaugalingong role diha sa iyang itawag og city, Vatican City. Unya ang ilahang king diha mao ang itawag pope ug ang nagpadagan pod sa itawag cities o sa gobyerno. Usa na sa mga partial akong pagtuon, pero dili nato na 100% nga nakatutok diha, kay partial na ko na nakit-an nga ang king diha sa itawag og Vatican mao ang pope. Mao po na yung formula sa Saudi Arabia nga king. Mo na siyang klase na sa mga balawd-balawd. Mo na nga kung atong lantawon ang kanito wala na rehistro, wala na register. Ang ato lang makit-an diha nga gipahayag ni Ginoong Hesus diha sa Mateo City 21 nga maila ninyo sila pinaagi, Mateo City 20, maila ninyo sila pinaagi sa bunga. Bot pasabot, maila ninyo sila pinaagi sa ilahang binuhatan. Kay ang tao di man paghukman base sa iyang relihiyon, kay wa man jud na nagsulti si Ginoong Hesus diha og mamembro ka sa Romano Katoliko o sa Seventh-day Adventist o asang bahina nga grupo. Sigurado na jud kang luwas, wala man jud gipahayag diha sa Biblia. Amot lang ka og sa inyong magisteryo o mamembro diya sa Romano Katoliko, luwas na ba jud ka diya tanan. Magisterium na na, pero sa Biblia wa man jud ipahayag diya, kay ang basihan sa paghukom unang Korinto 5:10 ang ato magbinuhatan, binuhatan nga nasubay ba ni sa kabubuton sa Ginoo siyang sugo. Kay ang balikan nato yung Mateo City 21, dili tanan nagtawag na ko Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit. 22 ingon pagalio, daghan unyang moingon ako Ginoo. Nagwali man ni simungalan, nagbugaw nga yawa pinagis mungalan, nagayog mong masakiton, nagpagawas,
naghimog mga milagro pinagis mo ngalan. Di mo do Ginoo nagwali mi. Diyos no mi, religious mi. Pero unsay kondisyon sa 21, dili tanan kun dili kadto lamang agtuman sa kabubuton sa amahan. Mga may kabubuton sa amahan gi-describe diha sa Salmo 40 bersikulo 8 nga ang kabubuton sa amahan pagtuman sa kasuguan. O niya sa Mateo 6:23 ang mga tao nag-claim nga Ginoo na kaya nagwali man mi sa 22 sa 23 ingon si Jesus wala ko kailan ninyo pahaw kamo makasasala. Subot pasabot nga sa diha nga ang tao mo claim nga Church of God katawhan sa Ginoo pero wa day nagtuman sa kasuguan sa Ginoo, i-declare siyang makasasala. Kaya naglapas man siya. Deklarado po na siya diha sa unang Juan 3:4 gipahayag ni San Juan. Unang Juan 3:4 ang naglapas sa balaod sa Dios nagpakasala. Kaya ang pagpakasala mo may paglapas sa balaod sa Dios. That's why bisan pa day nagsigi kag simba, nagsigi kag tawag Ginoo, sige gwali, pero naglapas ka sa kasuguan sa Ginoo. Ingon ang Dios, kanunay kang gapakasala. Kanunay kang gapakasala. That's why nga kining ang pag-ila sa tinuod na iglesia dili pinaagi sa pangalan. Kay sumala sa inyong argumento sa mga CFD sige na ko kadunggan nga kung pinaagi sa pangalan kanang tinuod. Ayun na lang sa kuan kanang imo ra yung sa ipagpaila sa pero ako lang gilakbitan nga dili pinagis pangalan kay dili man pinagis pangalan kay suportado ni sa inyong mga argumento nga kung pinagis pangalan pag-ila sa tinuod nga reliyon puros tinuod kay ang Church of God nanukad mapod sila sa bersikulo nga Church of God. Unya ang Iglesia ni Cristo nanukad po sila sa Iglesia ni Cristo nga word nga bersikulo. Pero kung imong balikan pagtuon pod mo may kulang nila kay wala natun-i ang gitawag og improper o proper name o wala may proper name diha sa pagtawag og Church of God Iglesia ni Cristo wala mo na nga mo po na sila problema nila kay ang ilang ipadako mabasa ang ilang iglesia des Biblia. Pero ako pingon nga ang pag-angkon nga iglesia sa Dios confident diyan ang Seventh-day Adventist. Ang pag-angkon nga iglesia ni Cristo confident po diyan na tungod kay ang Seventh-day Adventist ning tuo ang Kristo, ning tuo sa pulong ni Kristo. O niya karon ang hitabo karon moingon tingali ka nga nganong 1863 naman ninto nga nganon 1863 naman na rehistro. Brad 1863 ako natatagang tubagog advance nga di seem like sa gravity. Ang gravity existed na siya before siya na-discover sa 15th o 16th century. So sa mga naka-discover si Isaac Newton gitawag siya gravity dayon kay na-discover sa usa ka scientist ba. Ang Seventh-day Adventist nga pagtuo 18th century siya na-register. Pero kung balikan nimo ang Biblia from the Garden of Eden nag-exist na ang 7th day Sabbath mo ni siya ang belief gani sa Genesis 26:5 si Abraham nagtuman sa tanang sugo batasan kinaiya o pulong sa Dios. Mo na nga 7th day o niya nanukad diha ang foundation sa pag-ila sa tinuod nga Dios. Kay ang Dios mao may magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mo na nga atong giila
gitahod ang iyang balaan nga adlaw. That's why nga ang Seventh-day Adventist eksistado na dungan sa pagbuhat sa kalibutan sama sa gravity. Unya sa panahon Brad, sa panahon nga gitawag og suwa pa 1863 naa na ba'y gitawag og Seventh Adventist. Akong tubag niya na naa na in spiritual belief. Na. Pero may mga tao gitawag og litra por litra nga mga tao nga gitawag og naukit sa kasaysayan. Mo prangka ko nimo nga dili ko kahatag from 17th century ngadto sa gitawag og 2nd century. Ngano man na Brad? Nahibalo man tan niya na nga adunay paghari sa gobyerno nga mao ang Roman Empire nga nagpa-atik-atik si Constantino na converter sa Kristyanismo o niya Kanang Brad ipatay niya. kanang na i-concise lang siguro be kay daghan man kay kagisgutan unya. Simple ra gyud ang pagpamatuod nimo nga kang simbahan ni Kristo mao gyud ang Sabadista. Pero pwede na kinahapit ko na ko mahuman dre, hapit na ko naman. Hapit na ko mahuman. Ako lang iklaro nga tingali putlon sa mga vlogger nga si Ipde nga wa di kay mahatag. Unsaon paghatag nga ang nagdominar sa gitawag og gobyerno o nagunit sa mga kasaysayan kung kinsa tong dili nila isulat nga mga tao di na doon nila isulat. For example nagdominar ang mga Marcos sa unang panahon. Kanya pagpuli ng mga Aquino, gusto nilang walaon ang history o kasaysayan sa mga Marcos. Kay nagdepende siya sa nagunit sa gobyerno. Kanya sa panahon ni Constantine, ang mga pagtuo, for example, daghan siyang mga lutos ka mga sabat keeper until na diri sa gitawag og 17th century. Kay diha lang mga panahon na gitawag man na siya dark ages nga mga panahon. Kay nagdominar na ang inyong simbahan nga Romano. Dili na ipabasa sa Biblia. Nahitabo lang ng naundang ng inyong pagdominar ni adtong 1798 pinaagis pagkapildi o pagdakop ni Pope Pius XVI dito sa Roma. Muna siya nga hinahinay na pagawas nga ang mga nasod sa kasaysayan, mga nasod Pransya nangingon nga okay atong i-independent o i-separate ang religion o ang state, di na maghilabot. Kunya hinahinay pong nintubo ang United States of America. Muna siya nga kining ang United States of America kung imo pong tun-an ang kadaghanan nila layas gikan sa Europa kay gipang luto sila gikan sa Europa, dili sila gusto gubot dito sa Europa kay ang nahitabo gawngan ilang pagtuo walay kagawasan. Mo na nga nang layas sila lugar nya nakaabot sila di sa Amerika. Mo man ang kasaysayan diri ambot og mo nagtuon ba po kana or imo pa po nang gitunan nga ang mga tao di sa Europa, Amerika, from Europe na kasagaran ang kasagaran diha mo na siya nga ning lambo na pod na imo na pong state. Pero kung imong lantawon from Europe na sila, amo na giingon lagi nga kining kung imong simbahan tinuod gikan sa Jerusalem, tinuod na gikan sa Jerusalem ning kaylap padong sa Europa hantod sa Amerika. Kay kanang mga tao diha nga believer, sila may ang Amerika man jay pinakakusgan nga nagpatindog sa bandila nga kining separation sa state and religion. Tungod kay na-learn na sila dito sa Europa nga usaray nagmando o gigawngan ilahang pagtuo. Gani ang kasaysayan naghisgot
nga kining dili ipabasa ang Biblia. Bisan gali si duha lang katawo kang sigutan, si John Wycliffe. John Wycliffe, si gitawag og William Tyndale, ang ilahang kaso sa simbahang Katoliko. Nag-translate ra jud sila Biblia. Gikan sa Latin to English. Ipatay sila, gihukman sila sa simbahan kay wala tagaig authority nga mo translate. Sa Brad, kanang wala may- siya nga kana lang mo refer gyud nimo nga kamoy tinuod kana ay kay murag lahi na dugay na daghan na imong gisgutan nga wala na mo pabor nga parte sa imong pagtuo, nag-atake naman ka. okay. Ay, ipamatod lang okay. yun. Kay, nagsige naman ka Okay, kung sa mga, klaro kay, ibalikan na maguna ko ang nahitabo diha dapita ba nganong Wala man ay- nganong na ay Amerika. wala man ay relasyon nga makapamatuod na sa imong simbahan. Kanang, concise lang. Kay, taas na, That's your opinion. Dili That's your lagi. opinion pero kanang nahi, kuan para sa ako ana ni siya related dre kay ngano ang issue mo god nganong ning buto sa Amerika, nganong nagikan sa Amerika, dili gikan sa Jerusalem ang pagsangiw sa mga balita ngadto sa tibuok kalibutan ning agi siya sa Asia Minor kani gali si Pablo kagi man sa Asia Minor o niya sa Europa o niya ang Amerika kasagaran gikan sa Europa. Mao na nga impluwensyado sila sa mga pagtulunan sa Biblia nga giwalis mga apostol. Ngani, balikan ako. Gamay na lang bisag 5 minutes kay ang akong okay, natapos. basin pag agatong mga viewers, murag laayan po sila nga, mataas na ning tayo. daghan man imong viewers kung gilantaw, daghan man minaw mga 80 karon 100 hapit. Yan mao na siya nga kining akong ibalik ang mga bersikulo. Unang-una nanukad gisamari na nako ni. Nanukad magudtas Mateo 16:18 ang mga tao diha kanang mga tawhana mga Sabbath keeper 7th day unya nagpaabot to na sila sa pagbalik ni Kristo gani Mateo 24:3 ang utana sila kung sa ilhanan unsay mga timailhan sa katapusan sa panahon o sa imong pagbalik utana sila mo na sila nga Adventist na sila nga church katawhan nito kang Kristo unya kanang mga tawhana bisag pagkauno nagbaboy di na mo ka og baboy si Pedro lang sa buhatsis gihanggat kaon wa sining kaon ngano man ning gipakaon naman ay dili man day pod literal nga baboy kay ang kahulugan dito sa Mateo 28 tao man ang gingog hinlo na amo na nga ang pagpaila-ila pag-claim nganong confident ang Seventh-day Adventist nga gitawag og ang gitukod ni Kristo diha sa Mateo 16:18 Seventh-day Adventist na tungod kay ang batasan sa mga apostolis nagtuo sila sa 7th day holy Sabbath is the Lord's day unya nagpaabot po sila kang Kristo unya giwali pa jud nila ang gitawag og Sabbath for example sa Hebrehanon 4 bersikulo 9, 10, 11 nagpabilin pa ang kapahulayan ng gitagana sa Dios bersikulo 10 kaya mo pahulay niini mo pahulay manusab siyang pamuhat ingon ang Dios ni pahulay asa man ni mabasa Genesis 2 uno pa dong sa 3 nga ni pahulay ang Dios mo na giwali nila ang gitawag og Sabat unya karon ang mga apostol klaro kay diha sa buhat 16 o mga buhat silang San Pablo 16:13 abot sila sa lain-laing lugar adto sila sa lugar nga walay sinagoga o walay simbahan nagawa sila sa syudad dito sila sa daplin sa suha nag-worship tungod kay adlaw papulay kadto kanya nakan-better pa si kuan dito kuman sila worship dito nagsimba si Lydia o ako na sayo atong i-review na sa buhat 16 13 nga adunay nakonverter diha sa tinuan sa pagkakristohanon. That's why nga ingon na lang. Sige, Brad. Simple lang ang pamatuod Taas. na Seventh-day Adventist na diya. Okay. Salamat, Brad. Taas yung imong panahon, no? Hinauton ta nga
kanang naay atong mga pasensya lang mo mga igsoon kay wala man ako siya oras eh. So ang atong gihisgutan bad nga ang SDA mao na ang sa Mateo 16:8. Ningon ka nga makapamatuod mo nga ang SDA mao nang diha sa Mateo 16:8 spiritually. So sa to padili mo makapamatuod historically. Spiritually, historically, spiritually ay ipaklaro lang. Kay ningon man ka makapamatuod jud mo spiritually pero dili historically, tinod ba? makapamatuod spiritually, historically, makapamatuod yapon kay ingani. Ang spiritual na to naggumikan man sa gitawag og tinuod nga history diha sa Biblia. That's why nga makapamatuod ni nga spiritually makapamatuod, historically makapamatuod kay ang history sa atong pagtuo gikan man sa gitawag og long sa Ginoo o gikan man sa unang mga tumutuo. That's why nga historically makapamatuod yapon. Sa to pa dili tinuod nga spiritually ra. Makapamatuod jud mo historically. Di mo may imo. Wa man po ko naggingon nga gitawag og dili magpamatudan sa historically sa akong presentasyon kaginina. So kay mapamatud-an man pud nimo historically naaday pud mo'y naa kay mapamatuod nga mga leader ninyo sa sunod sa mga apostoles. Kay historical Mga leader. Makangan ka leader nga kuan god sa Seventh Adventist. Makangan Okay. makangan ka wala o dili. Mag-anak lang siguro brad. Nay mga tao nga gi-mention sa history sa Biblia. Dili after sa Bible kay history gani dili mahunong sa Bible. Naagyo na history ba musumpay ba? So kay naaman day pud mo historically mga 2nd, 3rd century kinsa inyong kauban nga leaders. Diha ang problema nato dire kay Okay. kining niya raw Problema tubag na. ba? Mo tubag ko kay di mga diha ang problema nato kay kining ang inyong gipabugatan. Dili wa Kanang ko ingon ninyo. mangutan na lang ko. Lagi ang among history based on Bible and prophecies Biblia. Og mangutana kag kinsay gitawag mga tawo nga sumusunod sa mga apostoles magtotoo. Wala na. Daghang gi-mention sa Biblia. Kanang out human na sa Bible kay ang Bible na human naman na brad. Kay sumala sa Mateo 16:8 bisan ang ganghan sa kamatayon dili makabuntog niini. Mutugot ba nga kining maong simbahan na human sa mga apostoles wala nay mga kauban nga leaders. Human sa nasulat sa Biblia wala nay leaders nga makita. Mo gyud pagpatay. Mao lagi na ang akong pangutana kinsa man na. Wala na ma-record kay naghari lagi ang gobyerno. Gipang patay. Daghan ako'y mga libro sa Katoliko nga gipang patay ang musupak sa itawag simbahang Romano Katoliko. Sa man papaglista sa history ng apil po sila patyon kung i-apil-apil ang pangalan dito nga nagdobinar man ang simbahan sa gobyerno o sa simbahan. Giun sa Wala nga manimo. way pangalan. Ako brad, giun sa manimo paghibalo nga inyo tong kauban. At tungod kay ang doktrina sa Biblia, believer sila sa Biblia. Tesa brad. After nas Bible na ang akong pangutana. So, giun sa manimo, giun sa maninyo pag-trace nga inyo tong kauban ipamatay sa 2nd, 3rd century. Giun sa maninyo, asa may inyong Okay. record nga inyo tong kauban. Kana lang. Tungod ang ingani ang sa record. Na amoy wa mo record, giun sa nimo paghibaw nga bisag wa i-record inyo tong kauban. Masabdan na nato dili lagi kay believer man sila sa Christianity. Ang Christianity mutuo man og Kristo og ang pinakadako nga gituhuan sa Christianity mao ang sulat sa mga apostoles. Unya nagtuo po na sa tibok Biblia. Mao na nga kining wala may record sa
Biblia nga nagtudlo sila about pagkaong baboy Ang akong pangutana, at Brad. lagi. Brad, ayon na sa Papahulay Bible. Domingo. Wala na ko mangutana. Dito sa pagpaminaw, akong pangutana, 2nd, 3rd, not to 4th century. Kay ni-claim ang kanaamoy kauban, unawa ma-record. Ang akong pangutana, to be logical, how can you know that that is your companions, una, why record na imong giangkon? Because Asa may they imong are called because credible ingani, source. because they are called they are believer of Sabat. Daghang mga gipatay ni Constantino sa 4th century ng mga Sabat keeper. Natay Asa may imong sabadista gito, kauban ninyo. ang ilang pagtuo sa Batista kay Sabat keeper na sila. Pero dili na mao ang SDA 1863. Dili mao. Ingon na ni. Sa gikaingon ko na, before 1863, 70 Adventist belief was existed. Because ang 70 Adventist, igo ra jud nagsunod kung unsay gitudlo sa pulong sa Ginoo. That's why nga ang pagtuong 70 Adventist 1863 ingon kag na record o na gitawag og na register tungod kay ang kaniadto wala pa registration, Okay. wala pa security Sige, Brad, commission. nasabta na. Pero Okay. kay ang ilang pagtuo 70 Adventist oy. Pero nasayod ka nga dili lang usa ka grupo ang 7th day Sabbath keeper. Daghan sila. Sa pagkakaroon. Sa una, sukad pa sa una. Dili ang SDA mo kinaunhan. Mo na giingon ako, nasayod ko na kay mo na giingon Okay. ako nga dili magudta hukman tungod sa atong grupo. Tungod sa atong relihiyon. Hukman magudta sa atong binuhatan. Okay. Og ang Katoliko, dre sultihan ta ka og ikaw pare ka man karon, prangka pag-istorya og ang imong parokya dia itudlo nimo ng Sabat, itudlo na nimo napulo ka sugos Biblia niya pagkaon niya kuadtog langit. Wala na nang mga purgatorio, magkauban ta. Mga kay di, Sunod, di mo Brad. ko maglilangan nga. Alright. Di mo ko Okay. di mo ko maglilangan nga mo kuan kay actually Tubag akong pangutana. Okay? sige. So, sapagkat tinuod, wala good mo klarong record after the life of the apostles. Sumpay nga rin sa 1863, wala good mo exact record nga naa good mo tinuod good nga kauban. Ingon na ni. Nagpupareha lang mo, Pag maingon ka- nanundog lang ka sa pareha mo og kanang pagtuo. Oh yes, kay Okay. pagtuoban belief niya karon og historical mayong kag record kana literally nga record mo bitang gingon ako nga kining wala tay makita diha tungod kay ang kinsay nagdominar sa gobyerno mao na siya super power nga nagitawag og nagbukot kung unsay i-record lang sa mga historian. Kung dili against ilahang mga prinsipyo, ay sulat na, i-record na. Pero again sa prinsipyo, wala nga, i-reject na, iwala na. Pero daghang gipamatay na yung mga record, bisan sa inyong mga encyclopedia, mga record ng mga Sabbath keeper. Wala nga, Okay. o ngayon kag literally nga kami organizational, wala kay ang Seventh-day Adventist wa man nakabis sa gitawag og organizational para maluwas kami nala may organisasyon nga Seventh-day Adventist General Conference pagtudlo sa matuod is Biblia o niya wa pod mi ga hukom kung magpasakop pa sa General Conference o di basta kay mutuod diha sa Biblia kana mga pagtulunan sa Biblia. Pero ang hitabo lang gudre ang Seventh-day Adventist General Conference aduna lay centralized nga pagsangyaw sa maing balita kunya kung sakop pa sa Seventh-day Adventist General Conference mahimong pwersado ang pagbuhat sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan kay centralized organized man ning Seventh-day Adventist General Conference unya magbulag-bulag ka unsa Okay, Brad. Okay na. Sunod nga pangutana, nganong 1863 man natukod ang SDA? nganong 1863 natukod Mao mo gid, kana magyung tuiga.
nganong 1863 natukod ang pagitawag og narehistro tali. Founded naman na sa his record narehistro nganong 1863 man narehistro. 1863 tungod kay sa 17th century wala pa may Securities and Exchange Commission. So if ever natoy Security and Exchange Commission kinsa may mo rehistro ato sa 17th century sa later time. Daghan tong gipang patay. Okay, sige. Asa may unsaon may imong kamatuoran nga sakto kana nga gibuhat nga irehistro sa 1863 sakto ang upat na founders ninyo. Asa may imong Ako. infallible authority nga irehistro na anang tuiga. Ingon ani. Roma 13. Magpailalom ko mo sa gobyerno. Karon ang hitabo, nag-declare ang Amerika, United States nga kinahanglan ang matag pagtuo Irehistro. iparehistro kay at least nga ma-recognize or dili mahimong illegal group, dili mahimong mga matawag ni mag terorista. Register under siya sa Roma 13 Okay. nga magpailalom sa gobyerno o niya nagparehistro. Actually spiritually di man nimo marehistro ni imong gitawag og spiritual kay di man ni makalista, pero organizationally rehistro nimo kay at least nga ang pagpadagan sa spiritual o pagtudlo sa pulong sa Ginoo di mo ma-issue hag unsa-unsa lang kundi nakapailalom mo sa gobyerno kay kumpos man ni ato ang pagtuo o kating ato ang pagkatao sa spiritual, physical, mental, social. O na nga di man pwede mag-focus sa spiritual okay, nga. Okay Brad, okay na. Why physical? Na registro. Sunod nga pangutana. Kisa mang authority nining upat ka mga founders nga nagrehistro gikan na sa Ginoo or ilara ng pagbuot? Gikan sa Ginoo. Gikan sa Ginoo. Nanas Biblia na. Kay kana Roma 13 deklarado man na nga pag-demand sa gobyerno nga iparehistro. Kinsa may naghatag og authority nila Brad? Ang ako lang dito lang no. Kinsa naghatag og authority nilang upat nga sila ang morehistro? Kinsay naghatag authority nga sila nagparehistro? Ang church. Unsa nga church? Ang church. Ang Seventh Adventist Church. Bisa man agi ka ng authority ha? Pareha ba na sa authority nga gihatag ni Kristo sa mga apostoles? Pareho gyud kayo kay ang tudlo ni gitawag og Pablo, ingon anay man ingon siya nga Roma 13 walay panggobyerno, walay pangagamahanan nga dili pagbuot sa Dios. Mao na nga ang gobyerno nagdemand nga parehistro niya kinsang authority diya sa gitawag og espiritual gikan sa pulong sa Ginoo. Kay ingon man ang gitawag pulong sa Ginoo nga kinahanglan magpailalom sa gobyerno o niya pag-ingon ako church ang katawhan sa gitawag og Seventh Adventist believer gitawag og nag-election. Okay, kay normal man ang naay transparent. Okay, sila ang mo register. Mo ni sila ang silbi, sila ang nagtayo na mag founder dito sa Securities and Exchange Commission. Ang ako sunod pangutana Brad. Unsaon man nimo pagsiguro nga otorisado ka ng maong grupuha? Sama sa otoridad na gihatag ni Kristo sa iyang mga apostoles. Sama nga ningon si Kristo ang inyong idili dito sa langit. Mao ba nang buot pasabot? Siguro mo na to, dere. Unsa pa siguro? Isaiah 8:20. Ngadto sa kasuguan o sa pagpamatud kung sila dili magatudlo niya ng butanga sa pagkatinod walay kabuntagon alang kanila. Kung ang magwawali ang nagparehistro wala nagtudlo sa kasuguan sa Ginoo walay kabuntagon na. Ano magpasakop man ko nila or gitawag makikauban mo ko nila. Okay. Actually, sa Seventh Adventist puros man sakop. Puro sakop kay kung kakita ka sa struktura sa Seventh Adventist bisag presidente
bisag presidente ka sa gitawag og Seventh Adventist ang nagpadagan ang pulong sa Ginoo, nagsunod ra jud ka sa pulong sa Ginoo, kay kung ikaw presidente na kay one man rule, pwede makailisdan largo sa body. Mao na nga Okay. nahuglag organisationally Right. ikaw presidente, pero kauban membro rin hapon ka. Mao na nga ang imong pangutana, nga unsa man pagsiguro. Isaiah 8:20 ngadto sa kasiguran sa pamatud kung sila dili magatudlo nining pulunga sapagkat tinud walay kabuntagon alang kanila. Unya kay may laing grupo sa tibok kalibutan nga nakadiscovery sa tibok kasulatan, tibok kamaturan sa Biblia. Unya nagtudlo Sa Bidistara. Serban mo na nga. Sige. Okay. Sigurado. Salamat, Brad. Sigurado. Okay na. Sunod akong pangutana, ang Matthew 16:8 sa pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan. Wala siya muhunong ra sa pagtukod sa iyang simbahan. No? Mayon siya nga, ngadto kang Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Unya, kining maong gahom ni si ni Pedro kay magdumala man siya matud pa sa Juan 21:15 nga sa city nga Simon, atimana ang akong mga karnero. Karon kining yawi nga gigunita ni Pedro, unsa asa naman ni karon sa Seventh Adventist kung kamo ang matuod nga simbahan? Okay. Ang yawi na to diha, Dre, mao ang yawi na to diha, mao ang pulong sa Ginoo. Di, taysa, tanaw Brad. Ang ato sang situlon gamay. Sige, Situlon sige. sa nato gamay. Ang problema ninyo, Dili, nangutana ko ba? Kay- Nangutana lang ko. dili Ayaw, ako. dili magod na Di- magka Tessa, Brad, sinabot ang aning ako- yawi ning imong isgutan. Di, mutubag ka sa inyong side. Unsa inyong doktrina, ana? Okay ka na no. Mo ka, ang problema Kay- ninyo, ayaw ko. Kay wa man ko magpamatuod sa Katoliko. Ang Dili imo, kay ang itabo manggod. Tessa, Ang imong Tessa, pangutana Brad, manggod. taas kayo kag, Tessa ba? Sadot lang. Tessa, kay taas ka kayong time sa imong pagpamahayag o niya ako nangutana ko. Pero maklaro ba? Sa Mateo 16:18 ngadto 19, si Kristo naghatag og iyawi unya ngadto gyud ni Pedro specifically unya ning siya ang imong idili dinhi sa yuta idili dito sa langit. Ang imong itugod dito sa langit aw dinhi sa yuta itugot pud sa langit. Ang pangutana, asa namang kining maong gahom sa pagdili o pagtugot karon diha sa Sabadista? Asa na? Asa man kasumpay ni anak kay dili man mahimog si Pedro mamatay mas Pedro, so doon na gyud nay magunit lain na nang maong otoridad kay para gunas langit. Mo na nga nag-explain man lagi ka, mo na nga akong i-explain. Ang atoan magwad anin. Ang problema diri magwad dre. Ako sang i-explain ngano imong problema. Ang problema magwad nato ani lahi tag sinabtan aning yawi. Sige, pasabot ag inyo. Okay. Ang among pagsabot ani manggod kining yawi diri unsa idili ni musyuta idili po dito sa langit. Nakanipil man ni, di ba nagbasa ka Mateo 16. Ang sampol aning yawi ha nasa Mateo 18. Nga ingon si Ginoong Hesus makakita gali kag magtotoo imong igsuon na nagpakasala. Unya badlunga siya. Primero ikaduha ikatulo di gyapon si minaw dada siya sa iglesia. Unya ang iglesia maghatag og hukom ngadto kaniya. Ilhon siyang di na magtotoo, dili hintil, dili na gitawag ison. Mao man yang gitudlo diri busa Mateo 18. Pakita niya ang sample diri kung makakita kagwan. Mo ni siya ang pagbugkos o pagluag, pagdisiplina man ni sa gitawag og Di na mo akong kaubanan. okay ra na Brad. Ang akong pangutana asa naman na karon kinsay naghubot ana? Kinsa may gikan sa mga apostoles? Kinsa na may naghubot ana kay dili man na mohunong sa mga apostoles, wa na day mohukom. Wa ko ang ako dili kay imo ra ipasabot og unsa na. Ang ako asa naman na karong otoridada nga karon sa atong presidente. sa inyong simbahan. Lagi. Na, wala. Presidente. Yung pangutana. Na. Kay ang yawi nga gidala sa Seventh Adventist may tungod nini spiritually. Mao ang pulong sa Ginoo. Karon
kung naay magbadlungon sa amo namoy gitawag og church board nga ipatawag siya warningan kaduha katulo kundi yun mahimo mag make disciplinary action nga brad di man jud ka magpaistorya na amo kanamong gitawag og ihulog pero welcome gyapon ka kung maghinulsol ka niya ihulog lang kanamo kay mao man ni ang basihan sa pagluwag ug pagluwag o pagbugkos. Makadeclare na kakaroon nga kiluwagan na sa iglesia. Naa sa mo kay ang Yahweh nga gihisgutan kini mang kabubuton sa Ginoo nga gisupak sa tao o niya ang nagmanage nini ang iglesia sa Dios. Okay, sunod Brad. Ako ni-specify ko kang San Pedro kay gihatag magyo ni Pedro ang special sad unya kisumpay gyud ningon si Kristo ni Pedro mismo ati mana ako mga karnero sa Juan 21:15 ngadto sa city nga mao kini ang iyang katawhan ang iyang simbahan karon kinsa may nipuli ni Pedro nga naa ninyo kanang nagdumala ba ati mana ako mga karnero kay naa man gyud leader Ang nipuli ni Pedro? Kinsa Ang nipuli ni Pedro? kinsa man ninyo karon Gisigutan na magud ato ang nimpi kinsa ang imong pangutana magud Drake duha ba kinsa man ninyo karon nga wala naman sa mua karon kay nangamatay naman sila dili ba ang ako dili ba buot ba'y pasabot nimo nga wala na nagdumala sa karniruhan ni Kristo pagkamatay ni Pedro buot ba mo ba na inyong Ay, pasabot naaway. o kinsa man sa Naaway. inyo kinsa man ninyo kana wala na record lagi sa di karon kasaysayan karon kaya kinsa man gisigutan karon kinsa man na ang tanang local churches usara man ning gipili ni Naaming Kristo listahan. tesa Brad usara man ning gipili niya nga oy Simon ati man na ang akong mga karnero kaning specific ba niya ang iyang pastoral work or pastoral headship diha sa simbahan katawhan ni Kristo kay gitagaan sa Yahweh o special ni Pedro unya giingnan ati man na ako mga karnero unya kay gining maong karnero ang katawhan man ni una si Pedro dunay special karon kinsa man na karon sa inyo ingon ka ang imong gipasabot nga specific sa usa ka tawo nga kinsa jay naghawid o nga nag-atiman sa karnero gyud katawhan ang nagatiman sa karnero kinsa man di ninyo man usa ka di man kayo sa katawo ra sa amo ang nagatiman sa karnero daghan man sama gud sa ni Pedro nga daghan pog mga apostolis kaya katong atiman ni Pedro nga pitimtong daghanang ilang nakonverter pero ang Yahweh nasayod ka nga si Pedro ray gitagaan anang Yahweh ha ihatag ko kanimo wala pod giingon diha Uy, wala pod giingon diha na siya lagi tagaan Matthew 16:19. Oh, atong basahon ba? dili Tesa. Ato walay sang basahon. mabasa saglit lang walay mabasa nga Atong siya basahon. lagi tagaan Atong basahon. Ato lang basahon, no? Sa Mateo 16:19. Gikan pa na wa basa nga si Pedro, no? Unsa may giingon dire, Mateo 16 18 nagsugod, no? Busa sultihan ko ikaw si Pedro. Ngan lang nagis Pedro og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi siging harian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugod dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Karon kining yawi hamoy akong gipangutana, kinsa may mahatagan diha sa inyo nahatagan niini usama ni kayawi ngadtong specific ni Pedro wala o lahi inyong pagsabot naa lagi ang pagsabot magud nato ani medyo nagkalahi explain bitaw na ko ni kay ang inyong pagsabot ani otoridad man na usa ra jud ka tawo usa ra jud ka tawo di ingani Brad ang Unya. pasabot tesa ato pasabot mahog manig tesa Brad one man rule yes one man rule na unya kauban sa College of the Apostles
mo na ang amo. Pero sa inyo nangutana ko ana ba, ug naana ninyo giun sa pagdawat? Okay. Nangutana ka giyon sa pagdawat. Okay, sa pattern sa mga apostoles, Gi-election. di, ang pattern sa mga apostoles, ug doon na sila'y nawagtang sama ni Judas, gipulihan ni Matias, puli-puli yun na, sa tupad dili na mabugto. Dili na mabugto. Karon, unsa may inyong record nga way bugto gikan Pedro hangtod sa inyong leader karon? Di lagi magikan ka Pedro kay gipang patay lagi. Sige. So kay gipang patay Pampatay. naman, hurot ug kamatay. Hurot. Ang for example, ako gipatay. Daghan man pong mo tuon nganong gipatay man to siya nganong nagpakamatay po to siyang pagtuo. Mo tuon sa Biblia nakanberte la po sa pagtuo. Una ang Biblia, Oo. nganong ni survive man ang Biblia? Tungod sa mga tao ning sakripisyo. Kinsa man na? Tungod sa mga tao ning sakripisyo. Kinsa man na, Brad? Kinsa man to Unang-una, nagsakripisyo sa Biblia? Unang-una ang nagsakripisyo sa grupo ni believer ni sa gitawag og Biblia o mga sinulat nga balaan nga giproteksyonan nila. Mo ni nga usa ni sila karon si John Wycliffe, si William Tyndale. Kasure ka, Brad? Kunik-kunik mo Di, ang abang ha? na kasure ba ka nga kana sila mo ay tinuod nga kuan? Unsa may imong kamatuoran nga kana gyud sila mo ay tinuod nga sumusunod? May sumusunod. Doon na ba kay credible nga source nga kana gyud sila mo ay nagsumpay sa mga apostoles? Or wala? Na kay sources ana? Wala. Biblically, spiritually, Dili, masabtan na to. Wycliffe naman na, Wycliffe, wala na ikuan sa Bible. Di man kay gipatay man lagi. Okay, sige Brad, taysa. Okay, ang imo gipatay, wa day mahurot, no? Ang, Dili kay gana man Sa- dili man to gidungan dre kay manglayas puntag mga bukid. Layas mga tago-tago pa niya sige pagwali gali bisa gipang patay sige wali di sige pong tubo bisa gipatay. unya, nganong wa naman lagi nagdas si Yahweh. Sunod lang pangutana, Brad, okay lang. Sa inyong simbahan, upat ang founders. Okay? Kining upat ka founders, kanang, unsa man po ni, unsa may inyong kasiguruan nga kini sila, ang ayan good nga mao'y maghimo aning simbahan na. Naa ba sila'y infallible authority nga sila gihimo, kuan? Declare. Ingon na ni. Di man sila nakimo na simbahan na. Siguro man sila nagparehistro sa ilang na-discover nga kamatuoran diya sa pulong sa Ginoo. Okay. Ang Kining, di man sila naghimo. Igo man sila founder, mabito ng daghang debate na hitabo nga founder, ang dictionary di one who pao no, mga kakaplag. Iparehistro nila kay di man masiguberno nga authority nga iparehistro ang inyong mga pagtuo. Mao na Securities and Exchange Commission nagkontrol sa tanang organisasyon or sa tanang grupo. so, kining upat, Brad, unsa may inyong pagtuon ning upat ka tao? Pareho ra gud mo. Pareho ra gud mo. Ordinaryo lang ang mga tao pero ning barog lang sa pulong sa Ginoo. Si Ellen White, tinuod na nga nagtuog yun mo nga inspired usa sa iyang sinulat inspired. Nituo mo niya nga inspired siya. Okay. Kanang ang tubag, ako mismo nintuo ko kay daghan makaisig sinulat nga akong gitun-an niya may sinulat. Majority uyon sa belang kasulatan. Uyon sa belang kasulatan pero ang uban kung di mo tuo, awa mo po namo na pugsa kay di man namo na dili man na namo major nga ipadako jud kung siya ang among ipadako ang Biblia man. Pero ako mismo nintuo nga usa siya ka inspired kay naman siya mga gitawag sinulat nga di masulat sa bisag mga skala sa Pero- ilan baga ng pero- kanang mga 3,000 ka mga articles niya. For example dre, ang tabako sa una sa DOH sa Amerika 50 years
after namatay si Ellen G. White, ay pa na-discover na makadaot today, pero 50 years isulti lang Ellen G. White nga kadaot na siya sa Okay ra na lawas Brad. pagka. Kay, sa health composite na. So kini si Ellen White ang ilang kuan wala gyud ay ni dili ni siya infallible teaching ang iyang gihimo. Kay pwede magmuto, pwede dili. Mao ba na imong pagtuo? Oo, wala may gagawag infallible kanang imong giingong infallible para sa Santo Papa, wala may gitawag og wala may gatuo ana kay ining wala may gituoan na sa mong grupo nga infallible nga adunay di masayo. Sa ato pa si Ellen White mahimo ang iyang gisulat, mahimong sakto, mahimong sayop. Kay dili man infallible. Ang pagtuon wala pa Dili, wala pa sayo. ang akong pagtuo kay dili man infallible, mahimong sakto, mahimong sayop. The fact nga mahimong tuuhan, mahimong dili. Yes ba na? Ang giingon ako dili infallible Kay wala may gatuo na ang iyang pagkatao ba? Ang iyang pagkatao. Wala may teaching ba? Ang teaching Ay. ni Brad. Masayop mo yun siya. Aw. Sa ato pa, pwede siyang masayop lagi siyang gitudlo. Simple as that. Kaya dili man infallible. Sa ato pa, if it is fallible, it can be subject to errors. Di ba? Ingon sa akong pagtuon wala pa sayop lagi pod. Sa imo personal. Okay. Sige Brad, onya, kanang mamahayag ko. Kaya pa? Mamahayag. Base sa- wala Masa nang urasa ron? Ang urasa Brad? Taas pa di ay. Basig nakalubat ning, wa may malubat ning kuan cellphone. Dili pa ni. Sige. So, mamahayag ko Brad, kay imo marong tema no? So, okay na ka diha? Okay. So, ang akong pamahayag mao nga ang imong gipamahayag nga pagpamatuod nga kamo ang Mateo 16:8. Akong nabati nga wala gyud ka kapamatuod nga doon na kay gitawag og historical or institutional connection or kanang kasumpay ba, no? Wala gyud nakita kay sa imong pamahayag kanang spiritual makapamutuod ka spiritually makamo tinuod na. Pero ang ako pong ikasulti Brad nga for example mayog kamo kay nagsunod mo sama sa pagtulunan sa mga apostoles sama pananglit sa pagbantay o Sabado daghan kaayo nga mga seventh day kanang naay Sabbath keeper doon na gani 70 Baptist una pa sa 70 Adventist sa to pa kung ang katarungan nga kay nagbantay og Sabado kamo ang tinuod dili pud na siya makaproiba kay daghan man di ay kining grupo nga nagbantay og ikapito nga Sabado no as Sabat nila. Pero ang pagkatinuod nga ang Christianity sa mga 5th century na ang nagsugod nga dunay seventh day Sabbath keeping no matud pa sa mga record unya kining Mateo 16:8 usa kini ka pamahayag ni Kristo nga ang iyang simbahan dili gyud mabuntog bisan sa kamatayon mo na nga bisan gipamatay nagpabilin ang simbahan nga dili mabuntog. Ang ato igsoon si Brad Julito medyo hadlok pud siya moingon nga gipamatay hurot. Okay, apiki na pero doon naman sila apostasy nga theory. So mao na nga dili sila kahatag og kanang lista kay para nila nangamatay gipamatay gud pero nasayod man ta sa kasaysayan nga sumala sa gingon ni Kristo bisan hanggang sa kamatayon dili makabuntog ni ini. Mao nga ang atong igsuon nga si Brad Julito wala makapundar ni ining institutional historical connection. So og spiritual
daghan may makaangko ni ana. So sama pananglit sa Seventh-day Baptist ug moingon ta og nagtuman sa kasuguan, mahimusad kaayo nga kana bang murag proud ra kaayo ang Sabadista o kamo brad kung kamo ray mo ingon kamoy nagtuman sa sugo. So maingon nato nga dili ligo na nga mga pagpamatuod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagbilin man gyud sa leader God. Mao ni akong gipangutana og dili man makapasar ang Seventh-day Adventist niini kay mitungha lamang sila sa 1863. Unya before ana sa pagrehistro wala maklaro ni Brad Julito unsa ning grupoha nga nag-start so wa pa marehistro. Una how come nganong kini man pong upat ka tao ang White, James White, Ellen White ug katong uban nganong sila man? Ang pangutana nato kisa may naghatag nila katungod nga sila. That is the big question here, the problem sa SDA. Kay nganong sila man? Unya moingon sila iparehistro. Ngano man nga sila may morehistro nga simbahan man is Ginoo. No? Ngano simbahan mas Ginoo. Unya bisa naganghan sa kamatayon dili mabuntog niini. So ngano man nga mahimo man silang kanang naay kulurom og di marehistro. Asa to pa naagi tag-iya niini. So kun ang rehistro matod pa sa ato igsuon kay naalagi sa Roma magpailawom ta sa atong gobyerno, dili man naglahi sa Iglesia ni Cristo, mga Baptist, Jehovah's Witness nga nagparehistro gihapon sila. Kay for your information, usa ra jud kasimbahan nga wa marehistro ang simbahang Katoliko. Ngano man natural wa man siya maabti sa balaod, no? Na di na siya immune siya sa balaod kay wa man siya diha naman daan, ha? Una wa pud siya mabugto, no? Ang Katoliko for example dili gyud na siya may rehistro kay wa man pud siya motungha sa usa ka panahon. Kay naghisgot ang ato igsuon og kanang naay Biblia pero wala niya gi-recognize ang Biblia pulong sa Dios, wala niya masulti o kinsa ang nag-recognize. So ato sang gipangutana si Brad Julito sa papel ni San Pedro. Hinumduman nga si Pedro Simon siya giusob ang ngalan sa Ginoo ngadto sa pagka Pedro o bato na nakita nato sa pagtukod din siyang simbahan. Tukuron ko ang akong iglesia bisan hanggang sa kamatayon dili makabuntog nini. Anya ihatag ko kanimo ang mga yawi kanimo gyud specific. Dili man sumpaki sa Mateo 18:18 nga ang tanang apostoles gitagaan sa Ginoo og otoridad sa pagdili og pagtugot, pero lahi ang kang Pedro is key yawi man. Yawi siging harian sa langit. O nasayod ta nga mamatay man si San Pedro. So kining special niya nga keys of the kingdom. Balikon ni nato sa Jewish roots kay masabtan nato ang New Testament through the lens of the Old Testament. Sa Isaiah 22:21-22, otoridad man gyud na sa pagdumala sa panimalay. So ang simbahan baya sa 1 Timoteo 3:15 balay sa Dios. Mao nga kining balay si San Pedro magdumala nini og of course ayang sumusunod. Unya ligon pa gyud sa atong Ginoo sa Juan 21:15-17. Gitawag na pud niya si Pedro. Kaya lagi si Pedro og magtuon ka sa kinabuhi ni Pedro. Si Pedro gyud special gyud sa Ginoo ug siya ang maila gyud nga leader. Giingnan sa Ginoo nga atimana ang akong mga karnero. Katulog yun kahigayon. Kunagod kini ang papel ni San Pedro sa pagka-leader. Iklaro magunas Ginoo Lucas 22:31-32. Nga niingon ang Ginoo kang Pedro, Pedro, bantay mo kay si Satanas buot mo tintal ninyo pero ako nagampo na kanimo. Special po ni Pedro. Aron kung malig-on ka na, lig-on ang imong igsuon. So kini nga plastada sa simbahan nga dunay
first among the apostles, unya ang mga apostoles, mao ni akong gipangutana, wala ka matubag ni Brad Julito kay kining maong Yahweh dili man gyud ni siya mabuntog. Unya usa pa, si Kristo nagsaad man, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ngano man nga ang atong igsuon dili man siya kahingalan og leader human sa mga apostoles. Nga kung magtuon ka sa kasaysayan na may mga church fathers na may klaro. Mao na nga unya ako sing gipangutana nga kanang kisay leader na gipamatay lagi o nagiunsa man paghihimo wa ba day record, walay record. Ang pangutana, giunsa man pagkahibalo ninyo nga naay gipamatay nga wala may record. Sa ato pa inconsistent sad ang atong igsuon nga si Brad Julito. No, inconsistent sad siya. Unya kining pag-ila nila sa magtutukod, no? Maingon man sila nga dili na lahi na sa atong paghunahuna. Bahalag lahi basta kay sila ang organizer. Unya kini si Ellen White nga gituhan nila nga inspired ang iyang sinulat. Almost like the Bible. Mao man akong natun-an nga inspired God pero dili man di ay infallible. So if it is infallible, that is fallible meaning subject to errors. Mahimong masayop. Pero ang pangutana nga nung makasiguro man sila sa pagtuo. So sa akong nasabot ni Brad Julito, murag depende ra nila. So ang pangutana, mao ba pud ni ang tinuod nga simbahan nga depende ra. Dili sibo sa giingon sa Ginoo kay nagingon mag-Ginoo sa Lucas 10:16. Ang mamati kaninyo, mamati kanako, ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Klaro gyud nga unsay isulti sa iyang mga apostoles, of course sa iyang sumusunod, sama ra nga si Kristo gipamati. Na kaning pagtulunan ni Ellen White, dili man nato equate sa pagtulunan ni Kristo nga mariug kanang ay may nato nga infallible ni. So inig unsay gitudlo ni Ellen White, mag-isip-isip sa ta. Og tinuod ba ni or mao na ang matag-usa na nila mao ay mahukom sama ni atong igsoon Brad Julito nga insa nga sa akong pagbasa wala pa may nasupak sa Biblia. So kinsa man di ay mahukom supak or dili, ang individual ba di ay nga nagbasa sa sinulat ni Ellen White? So there is a problem here, no? Ang private interpretation. So ang matag SDA nga sakop mo private interpret lang siya sa sinulat ni Ellen White o of course sa Bible, no? Kay wala man sila infallible authority matud pa niya. Ang pangutana, kinsa may atong angay tuuhan nga motudlo mahitungod sa Biblia o sa pulong sa Dios nga angay natong tuuhan sa dili pagsupak. So mo na akong pangutana ron ni Brad Julito. So, wala man sila infallible authority. So, kwahi sila sa giingon ni Kristo. No? Matod pa ni Kristo, mangayo ako sa Amahan og Espiritu Santo. Na Espiritus kamatuuran, magtudlo ninyo sa tanang kamatuuran. Matthew 28:19 ngadto 20 ingos Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kung ipatudlo sa Ginoo sa mga apostoles, ang tanan nga gisulti sa Ginoo, sa ato pa doon na sila kapasidad makasulti yun, makatudlos ka matuuran nga dili angay balibaran. So doon ay infallibility. Unya, to be sure nga infallible yun ni Kristo, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mauna Brad Julito, ang akong ika-comment sa imong pamahayag unya. Pangutan ako, sumala sa akong gipamahayag. So, this is about your topic, ha? Okay, Brad. Ang ako ani, wala ko magpamatuod sa Simbahang Katoliko. Pero matubag man kanako diha. Ang ako lang,
kanang naay akong gi-compare kay ag imong problema ron unsaon nimo pagpamatuod nga angay tuuhan ang SDA nga wa man mo infallible teaching. Naaman may teaching wala mo na sabi na may teaching nga dili masayop ang Biblia. Okay. Di na masayop ang Biblia. Sige. Pangutan na. Ipadag ko. Kaya karon ang iyo kay Papa Majod ang infallibility. Ibalo ka pag kanus na mugna nga kanang doktrina. Parihagon na sa imong giingon pod Brad nga iparehistro ba kanang wa na magpasabot nga wa pa diha. Pero ang simbahan Katoliko Brad, mo bitaw na imo. Ako lang gisakyan ang imo. Sa ato pa og moingon ka nga ang pag-declare daghang terma ang pag-declare sa infallibility og dunay panahon kay gi-declare sa simbahan Katoliko mahimo day invalid ang imong pagtukod sa inyong simbahan pag-rehistro. Ang among pagtulunan Brad nahibalo ka kanang kanus ara na mugna na declare or na planuhan nga dili masaya pa sa Papa. Ingani Brad, dili lang ang hibalo ko, Vatican I, ang infallibility o ang pag-declare, wala magpasabot nga wala diha. For example, Trinity. Di ba, mutuo kang Trinity? Unya ka ng Trinity, wa man sa Bible. Pero mutuo kang Trinity. Pero ang simbahan Katoliko may declare ni Ana. Kay wa man na magpasabot nga walay Trinity. Ang term o lahi. Pero klaro makaayo nga si Kristo naghatag yun aning gahom. Ang inyong idili din siyuta, idili dito sa langit. Ang imong idili din siyuta dito sa langit. Ang mamati kaninyo, biblical kayo na Brad. Sa ulahi ang pag-declare. Sama pananglit sa pulong sa Diyos, Bible. Sa first century, na ba i-declare nga first, second century na ba i-declare nga 27 books sa New Testament? Wala. It is the Catholic Church mo i-declare. Unya, gituuhan sa ubang tinuhan na di sila mutuo sa ubang i-declare sa simbahan. Pero ang ako diya, pangutana, kanang mahitungod sa imong tema pod. Sige Brad, padayon. Di kay magbase man ko sa imong present na pod. Andre, present manuka nga kuan. Pangutana ko kanus ang tuigan ni siya na declare nga in papility ngani kasama na infallibility. Kana sa amin tuiga to nga na-declare nga di Vatican I. Vatican I? Vatican I Council. Nga di masayop ang Papa. Gideclare. Dili kay mao pay paghimo sa doktrina. Sunod pangutana. Tinuod ba jud nga di na siya masayop? When it comes to declaring faith and morals. Sa faith and morals, pagtulunan o balansayon, dili siya masayop. Sunod. Kining kasaysayan nga patyon sa Romano Katoliko ang di mutuo sila ang panudlo. Kaysa Brad. Okay sa'yo. Sunod na Brad, ang imo ron kanang mo laban sa imong tema. Kay pamatuod tan-aw sa yahong gikuan. Daghan ko gisulti. Antos tema nimo kay na kung kamao ka aning dialogue nga topic by topic. Di man kay nag-present magugkadre nga ang hitabo Dili, tesa, makasab masayo pang Santo Papa. Dili. Nag-disiot na nimo ang imo hagod nga pinahilaha malabo ni kay was lay doktrina si ability niya kini. Ang nga ni Brad og sa dialogue ba? Ang dialogue na ako isulti.
Pero ang imo din ha, imong pamatud-an nga sakto mo nga wala mo infallibility, mao nay saktong istorya ni di kay ug unsay akong word nga gikuan didto na pud di na mao. Dili man kay subject to question man po ng imong mga Not in every words man, Brad. Theme ni nga. Napatindog manggod ka og kanang imong gitawag objective or imong Di nimo nakuha, Brad. Ingani ni Brad. Ang ako ni question ko kay nituo mo ana, pero ang inyong doktrina fallible. So wala mo infallibility. Ang imo dili ang buti pasabot nimo imong pamatud-an nga bisag wa mo infallibility sakto mo mao na sakto mo wastima. Di kay nasayo po ka kay mag na wrong na misinterpret ka na misheard ka ba nga nag-ingon ba ikaw nga ang among doktrina dili masayo kay nakabase ni siya sa prinsipyo sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao walay perfecto. Ayong ta si Ellen White wa may nag-ila na di perfecto di Di, mo lagi na bangutana in terms of doctrine di masayo po eh kay prinsipyo man ni sa pulong sa Ginoo among gisunod. Di, pangutana. Kay ug mo taki na kadiri sa ubang mga wa na hinuni mo madipinsahi ag imong tema. Wa may problema kay nagpatindog naman ako nga na explain naman ako nga kining in Di, terms pangutana, wa na kay pangutana. Base sa ahong base sa ahong pamahayag sa imong tema. lagi ang taga nabot ko kaya nagpatindog pa po kay mo god mo na nga mugupod po si buhan di patindog. Di ay kay imo man ang tema ug ako patoy parehan nimo ba ako gyung i-affirm nga bisag wala mi infallibility sakto me Mao lagi unta pero kaya okay lang unta sakto ba nang imo ang giingon pero nagpatindog mong gupog kag imong tiba di nagsunod ko sa imong tiba kay nagsunod ko sa imong itawag og sige pangutanag lain sigon sa wala kay pangutana. Sige, mangutana ko. Kining gisunod sa unang iglesia nga nag-worship, nagsimba sila sa daming papahulay. Nga gisunod po sa Seventh-day Adventist. Patawag ba nila itong sakto? Nga nagsimba ang mga apostoles? Yes or no? Desa, ako rin i-clarify. Ako i-clarify nga nagsimba ang mga apostoles ni Kristo sa adlaw ipapahulay? Oo. Mao na? Kining apostol kung ang ilang pinunaan nagsimba sa adlaw ipapahulay adto sa Dios, nag-worship sila o gisunod po ni sa Seventh-day Adventist kay sumala kani sa sugo nga diya sa pulong sa Ginoo. Sakto ba ni? Ang akong tubag, Brad, nga before si Kristo nabanhaw, of course, kay mga Jew man to sila. Gani ang transition sa mga apostoles. Mabasa nato sa buhat sa mga apostoles. Nagkonsilyo gyud sila sa Jerusalem, Acts 15. Kay dunay kalibog sila nga kining mga hintil nga atong makabig ato pa bang himuong Jew o kanang Jewish mo apil pa ba sa Judaism. So na-deklara nila nga di na lahi na gyud nga sikta ang Kristyanismo. Mao nga dili tinuod nga ang mga apostoles nagsimba ni Kristo sa adlaw Sabado. Dili mabasa nga nagsimba silang Kristo mismo.
Kasi Kristo na may ilang Diyos. Ang mga Hudiyo supak man ni ana. So mauna nga ang mga apostoles wala gyud kay mabasa human si Kristo na banhaw nga si Kristo gisimba nila sa adlawng Sabado. Ningadto sila sa templo nagwali. Uyon ka sa mabasa na sila nagsimba sa adlaw ipapahulay human na banhaw human na gida si Kristo sa langit. Uyon sa gihapon. Niadto sila sa templo. Pero ang ilang pagsimba, lahi brad. Pikas-pikas ug paan ang ilang pagsimba. Niadto sila sa templo, pero ako nagipasabot nimo nga sa early Christians, sa mga apostoles, doon na pa sila yung mga panaglali sa mahitungod sa pagtuo. Naglisod pa man sila pagdikta sa ilang Judaism. Maubitaw si Pedro, muadto pa sa templo, magampo, sigon sa iyang nabatasan. Pero naklaro na to na the new worship of the Christians is no longer on the temple, but on Christ. Kadto ng pag-Eucharist na, pagpikas-pikas uban mo na nga, dili ni mo mabasa nga dunay usa ka apostoles nga nagsimba ni Kristo. Kasi Kristo na may gisimba nila sa adlaw Sabado dito sa templo o dito sa sinagoga. Di man na mabasa. Wa man kay kahatag ana nga bersikulo brad. Nga si Kristo gisimba nila. Si Kristo gisimba. Sige. Nagsampo sila. Nagsimba sila. Si Kristo ba, mao lagi na, ang pagsimba nilang Kristo. Kay ang pagsimba gud sa templo o sa sinagoga, sa Jewish faith, dili sa Christian faith. Dre, tawatanan ako, klaro na ako. Dili na mo mosimba di sa Dios karon amahan. Uy, naunsa ka ba nga Trinitarian man ang amo pagampo? Katoliko man ka, Brad? Di katoliko man ka? Di nangutana ramang ko nga, iklaro lang na ako. Oy, okay. Ining pulong pagsimba o pagampo, asa man niyo gipahinungod? Dito ra ba kang Hesus Kristo o sa Dios? Kini Brad, Sa Dios. tanaw Brad, kanang naay o katoliko magkakasauna, ingani ang pagampo. Nangutana ramang ko kay, nagduda Di, po ko. akong i-review kay katoliko ko ka. Dili. Ay na pag-review dire kay nangutana ra bang ko kung Di ako lagi kapasabton simba. how the Catholic worship. Nasayod man ta sa pagsugod sa simbahan, dili gud ingon ana ang sitwasyon, no? Wala nga pag dagan sa panahon, giplastar na gyud sa simbahan kay ang simbahan gitagaan ba is Ginoo og kanang Yahweh, no? Sa paggamhan o pangagamhanan di simbahan mo nangangamo pag ampo Trinitarian kanang to the Father through Christ in the Holy Spirit mo na siya Trinitarian. I think mao po na inyo, pero og maghisgot ka og kanang Sabbath keeping, ang mga apostoles yun, ang mga apostoles ang ilang pagsimba ni Kristo ang Eucharistia man yun. And that happened Dre, Sunday, not Saturday. Oh. we are talking about Sabbath, not just only for worship, because ang Sabbath compose mong siya sa balaan nga adlaw ug pag-worship. Mao na nga ug makapokus ka sa worship o pagsimba, tungod kay magsimba mig Lunes, okay nang mulapas misa Sabat. Ingana ba ang imuhang gustong ipaabot? Mo na nga kining dili na to walaon nga kung pangutana, kining pagsimba sa mga apostoles sa panahon sa adlaw ipapahulay nagisunod po sa mga 70 Adventist, sakto ba niyo sayo? Ako bito kang giingnan nga at first nagtuman man gyud sila. Nagtuman man sila. Kami ba sakto ba po? Kami sakto may Masayop mo kung ang Domingo inong hikling, no? Ingani ang akong tubag. Nakita na to nga mga apostoles nisud sila, pero kadugayan nahimo silang kaaway sa mga Sabadista dito sa templo.
Una hinumdumi nga kadtong mga Sabbath keeper sa una dili to Christian. Di naman to Christian bisa pagbasahon nimo ng nahitabo sa mga apostoles. Kay ningadto sila not dili na lahi na sila kay nagwali naman silang Kristo. Una mga Hudiyo gud do. No. Mao na nga Christian sila ang imong tan-awon diha, tan-aw na to ang dagan sa kinabuhi sa mga apostoles. Nahimo silang lahi na nga grupo. Kay ang ilang gisimba, ang ilang paghimo sa Eucharistia, supak man as mga Hudiyo. Supak man ang Judaism ni ana. Mo na nga lisod og kaayo nga magpabilin sila. Mo na nga sa mga apostoles gihimo na lang a special day ang adlaw sa pagkabanaw. Kay mao na ang adlaw nga si Kristo nagluwas kan ato. special day pero dili sabat. Mao na Sabat sa mao bitaw na ug basahon nimo. Sunday is the Christian Sabbath. Christian Sabbath na. Oh, Asa mao man na sa Biblia. kanang mao man gibansay sa mga apostoles. Ug moingon ka naabas Biblia. Ano ba, Oy, Brad, kumputan isa natin. Brad, wala pa makumpile ng Biblia, gibuhat na ano? So, Kung At least- pumunta na, dili na punta sa pagkabanhaw. di Dili na punta sa wa naman kasi imong tema, Brad. Balik sa imong tema nga ang SDA mao gitinuod. Naglahi naman ka. Di na mo tana mo ko. Wa man mo tabagag mo tana gud. Ang ako Dili oy. pangutana. Okay ra man ko sa pangutana, Brad. Ang pangutana mas maayo gyud ang atos tema kay sunod ako na po yung mahayag. Ginaon. Tima man. Ikaw naman nag-declare nga di. Akong tima nga. Tima man akong pangutana. Nga, ingani. Ana, Ang basihan sa 70 Adventist, ang pulong sa Ginoo. Nagsugo ang Ginoo. Nga, ang lahigugman ako, tumanon ang iyang mga sugo. Kung ang 70 Adventist, nag-implementa, nagsunod. Dili mga perfecto, pero nalinguhan na ning kamot. Kaya naaman diha ang pagka-perfect sa paningkamot. Oh. pero sige, Brad, tubag na Sakto ko. ba niya mong gibuhat? Sakto inyong gibuhat, Brad. O mali? Sakto inyong gibuhat, pero dili tanan nga moingon nagtuman sa sugo sa Dios, mao ang kang Kristong pundok. No? Timan ana, no? Daghang mo claim ang mga saksing Yuba, ang mga ubang tinuhan, tusugot mo dito nagwa sila magtuman sa sugo. Tisa Brad. Wala. Paminaw sa kanang imo makaklaim ang kang nagtuman sa sugo, no? Pero gi-claim po nas daghan. Tiaw ba po ng ubang mga tinuhan wala na magtuman na kami pong Katoliko imo po nagwa magtuman. Tisa. Kalma. No? Pero kanang maong claim nga nagtuman sa sugo dili na makabarog nga kamo tinuod nga tinukod ni Kristo kay dili man gyud klaro man gyud kasaysayan nga ang Sabadista, ang Seventh Adventist tinukod naman gyud sa mga tao nga dili si Kristo. Mabita nang wala mo'y historical, institutional connection nga record. Mao na nga kanang imong pag-claim nga kami nagtuman sa sugo inyo raman sa nang claim naababoy infallible Pero wala man sakto mo'y na. Sakto na nga mo pagsunod. sakto kung nakatuman mo. Oh, pero imo raman na inyo ra jud ang hukom nga kamo nakatuman. Kay si Kristo nagtukod mo sa kasimba. Ikaw naman nag-judge sa Adi ako maning tubag. Samtang buhi pa. Adi kadut lang nag-judge pag mo tubag. Nakatuman ba man may nag-claim nga nakatuman. Nagtuman pa kay buhi pa man. Lagi Until buhi pa. Wa pa Parihata. nakatuman kay Parihata. nagtuman. May yung tag nakatuman. Doon pasabot nga wa na siya gituman. Kay patay o humana iyang kinabuhi o humana ang na-accomplish na niya. Di na siya magtuman kay nakatuman naman. Pero kung nagtuman pa, doon pasabot nga nagsunod, nagsubay sa Di dalan ba? Tesa, kasungko. agi mo pangutan naman. Mura mag pangutan na lang. Di mo kay nag-judge mo kay mga basic believe man mo nga nag-claiming nga nakatuman na patay na Adi, nakatuman. Tessa. Kaya ingon mo sa San Pablo nga ang pagkinabuhi ko kang Kristo habang nagkamatay ang kadaugan, patay na. Di ang akong dili na mao akong punto. Akong punto nga nag-claim mo nga nagtuman or maningkamot unsa depende na kung sa nga qualification.
Pero mura mag-proud ra kaayo og kamura po imo ingong nakatuman. Ang uban naghuna-huna po sila nga nagtuman pod. Kami Katoliko nagtuman. Di wala na dire. Una ikaw may nihukom nga kami wa Wala na sila katuman. naguna-una. Di Wala na sila naguna-una kay born again like Pentecostal, Baptist, o sila wanay kasuguan. Wala na sila nagtuman. Sige nagsupak-supak ang Katoliko. lagi Nagtuman pero di ayaw lag hukom ay hukom. sugo na lang sa Papa, dili na Ginoo. Ang pangutana nimo unsa naman yung pangutana ron? Di ako pagkutana ba? Sakto ra nga mong pagsunod. Pag-ingon sa Ginoo nga Sakto gyud ang ako ang tubag mo ni. Paminaw lagi ayaw sapaw. Sakto nga moingon ta nga tumano nato ang sugos Ginoo. Mao nay atong timaan nga nahigugmat as Ginoo. Pero dili na valid nga claim nga kamo mo'y matuod nga simbahan kay ang ubang pagtuo gigamit po na nila. No, di ba mura tag mahimog oy haya pod ag 70 Adventist ray nagtuman. Nay sugo for example, sugo nga di ta magpatay. O nganong mo approve man ang 70 Adventist sa abortion. O mo na nga naay mga sugo ayaw sud dili gud angay brad mo. buwa nag-approve. Di, mo yun. Ano ka? Mo yun nga wala gyud mo no ana ba nga pwedeng lahi man sa ubang pagtuo mo na nga kanang sugo sa ayaw pagpatay wa man na ninyo klaruha diha sa mga unborn child. So Dili kay Brad kini mura ako gyud church gyud unta ang imong topic. No? lagi church man kay ang akong gipundar mo gud. Akong gipundar nga tinuod or confidence nga matinuod. Nagtuman. Pinaagi sa pagsunod sa pulo sa Ginoo, pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Ora kung ang Katoliko mo sunod pod, wala na tay problema diya. Pero ang problema diya ang inyong pagsimba Domingo. Niya, musupak mo sa sugo sa Ginoo Sabado. Problema na kay na. Pero musimba lang mo diha, manudlo pa mo nga okay nang Sabado. Awa na di tay problema diha. Pero kay nakita mo magong dibisyo na Di kini Brad, ug Eh, basa kamo, ang imo Brad wa naman ka mangutana